Sa fiesta, mga Katoliko nga na mag-fiesta man. Nga naman, 17 Gs, sumala pa na gano'n sa Kristo, kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. Kung nagipasidunggan na mo ang mga santos, nga naman, kay direkta na ang Kristo eh. Muna pa sa Davao City. Kung ako ang gipasidunggan ang Chief of Staff, sama na itong gipasidunggan ang Mayor. Sama po na ang Ginoo sa Kristo, kung gipasidunggan ang mga apostol, gipasidunggan ang tawag in Kristo mismo. E ang problema lang, kaya muna huna ni atong higala, ilang kini apil po ni Paul, nangapas mo ba? Nangapas mo man. Kaya ilang huna, basta magpasidunggan sa mga santos, ribulto itong gipasidunggan. Wrong! Absolute niya, wrong! Nga naman, tungod kay maghatag ng pagpasidungog, dili na pwede ipahantang sa butang kung dili dito sa responsableng irepresentahan ni Anang Butang. Sama ba sa libutong Rizal o Bonifacio? Pag-abot sa National Heroes Day, o sa mahimuon sa mga sundalo, o sa mahimuon sa mga daguan sunod, pagbitbit nagbulak kung abto na sa libuto ni Rizal o sa mga heroes, musaludo, kasi may kasaluduhan ang libuto? No! Ang kasaluduhan, si Rizal, si Bonifacio o ang mga heroes, nga naman kay mauman ang gihabtag ng mando sa gobyerno. Pero nakatubang sa ribulto, tawag ang ribulto, mao ka na ang nag-represent sa responsableng ilang gisaluduhan. Gets di mo?